Sa pag-ampo, ikaw ako makadugtong sa tumbuhi nga Diyos. Aduna ka ba'y mga suliran? Aduna ka ba'y mga kalisdanan? Aduna ka ba'y mga kadaugan? Pagkikuban ka na mo higalan na ining adlaw o anini taknas talumanon, puno sa pagtuo, puno sa pag-ampo, diri lang sa tong talumanon, let's pray Cagayan de Oro. Where you don't have to pray alone. Nagpalayo ka na ko sa kinabuhi, hatag mo ni sayang ko. Gibati ko ang kahawaan, sakit mahintong pawak lang. Mabat na lang ang kaayuhanin. Kalimtan mo, ikaw mo lang mag-aaral.
kasing-kasing ko. Handong na ako, uban ka Good morning, mga kapaglaom! Igala, kumusta ka? Umayong buntag kanimo adlong Domingo. Lain na usab nga sinudanan sa simana, mga kapaglaom. Malipayon kami din kamo, nakig-uban ka na mo. Niining atong tulumanon, let's pray again di oro. Malipayon kami nga magmataog sa iyo para lang sa pag-cater sa inyo ang mga prayer request, mga kapaglaom. Ay inyong mga praise report, ayaw ninyo kalimti. Sa pagpadala, ay inyong mga prayer request usab, ayaw kalimti. Ang ato ang i-extend na mo ang amo ang pagpanimbaya or pag-good morning sa ato agikan sa Luzon, Visayas, Mindanao, labaw na sa taga Butuan, Karaganon, mga Butuanon, Surigao, noong tanan nga nasa Caraga Region, alakip na ang ato ang dakbayan diri sa Cagayan de Oro, dito sa Bukidnon, nga dito sa Jensan, sa Davao, may bunta ganito ang mga kapaglaom. Alang sa inyong mga prayer request o sa inyong mga prayer support, ang ninyong gusto i-appeal sa mga pag-ampo. Dili makita sa inyong mga screens, 0916-557-4777, kapaglaom. Maoka na siya itong hotline number. Dumdumi nga, dili kami, dili na mo balibara na inyong mga bisag-un sa mga prayer request. Busa, pagpadala na kamo mga kapaglaom, malipayon kami magadawat ini o makikampo uban ka ninyo. Buenos dias con todo ustedes, aliyan na Zamboanga City, ug mainiton nga maayong buntag dinha sa Zamboanga Peninsula, Sibugay, Del Sur, Del Norte, maingon ba dinha sa Western Mindanao, sa Ozami City, Tangub, sa Bonifacio, Tambulig, Mulave. Nalipay kami nga adunay nagpahibalo kanamo nga inyo kaming gi tan-aw matag Webes, matag Miyerkules ug Domingo alang niining atong tulumanon ug niining nahaunang adlaw sa semana, buot namong imbitahon ikaw ug ang presensya sa Dios ilabi na sa dili pa kita magsugod sa atong mga aktibidades. Alang sa inyong mga prayer request, ipadala kini sa atong official Facebook page, just type Let's Pray Cagayan de Oro, ug alang sa atong mga viewers nga naa sa laing nasod, tune in kamo sa itong internet link sa hopetv.org.ph/livestream@tv. Tune in na ang gahong sa pag-ampo o ipadala na ang inyong mga hangyo. O ang atong last week kapaglaom, dito katong Wednesday, at itong nakauban sa ato ang stewardship director. At the same time, karon nga kabuntagon, ato nagapun siyang makauban, walay lain, si Pastor Dan Palomares, ang atong stewardship and legal task director sa itong South Philippine Union Conference. Mga kapaglaom, gwapo ka itong discussion last time, and I hope and I know na atay gwapo nga discussion nga ang iragapon ninyong makuha o atong ma-apply sa itong mga kinabuhi. Pastor Dan? Good morning, Pastor Dan. Good morning. Usa ka malinaw nga buntag alang sa itong mga viewers, alang kaninyong tanan, dili lamang sa Cagayan de Oro City, bisan pa sa Misamis Oriental o sa tibuok kalibutan. Good morning. That's right. Yes. Mga kapaglaom, mas kalipay na to or mas nindot kayo nga itong pag-asugdan itong tulumanan panubanan sa presensya sa Ginoo at ang hangyuan si Pastor Dan, siya magkabuhat sa ito ang pasiunang pag-ampo. Mag-ampo tayo higala. Amahan na mo nga nakas mga langit, usa ka kalipay nga kami makig-istorya ni mo. Dili tungod nga kami gamhanan, kami makasasala, apan salamat kayo nga imuming gi-adapt nga mahimong kabahin si imong panimalay. Adunay abli nga akses alang si imong trono sa grasya diha sa pagpakig-istorya o sa pag-ampo. Ubani kami o Diyos, nining mga taknaa, abliha ang among mga kasing-kasing alang kanimo, na among madawat ka sa kinatibukan gayon, o mahimo kini, na usa ka dakong puhunan alang sa dakong ginansya sa mga tubag sa pag-ampo, na among paghimoon nining buntaga. Ubani ang tanan ng mga viewers, ang mag-isali kini sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you. Mga kapaglaom, kani atong tulumanon, karon nga buntag, ni ating mga nailiyang mga segments. Sa unahan, atong kauban ng Jay Policarpio, atong Hope Channel Correspondent, alang ng sub sa lain niyang mga eksperyensya kauban sa matong mga kapaglaong sa bisag-asang panimalay. That moment on Let's Pray Visits. Because it's Sunday, atong makauban usab si Nempha Pitogo alang sa ato ang Let's Pray News Updates. O karon kapaglaom, ang ato ang paghahiskutanan karon na ating mga paghahiskutanan diri,
Pastor Dan o Ma'am Apple. Yes, Vin. Unsa atong ang hisgutan karon nga buntag, Ma'am Apple? Yes, karon nga buntag, Vin, atong hisgutan ang Nehemiah's formula to success. So, adunay nagkailaing tingalita nga formula para kita nga mo lambo, kita mahimong successful apan atong paghisgutan, pag-aestudyuhan kung paunsa sad ang formula ni Nehemiah. Yes. Mm-hmm. So, kini si Nehemiah usan ni siya sa mga bantugan nga tao kansang kinabuhi nahimo ni siya nga builder, no? Yes, pioneer, nahimo siya nga leader. Unya ko ni mong tanaw na iyang track record sa diha nga dito pa ni siya Paul nag-serve sa hari sa Persia. Nag-ingon dito nga walay panahon Ben nga gamugot ni siya. Grabe. So happy kini siya nga guy, no? Hopeful kay nga tao o sa katao nga malinawon tungod sa iyang sekreto sa pag-ampo. Yes. Wow. Mm. Sekreto sa pag-ampo, mga kapaglaom. A secret of prayer. So, sa atong giingon gina, si Nehemiah, was di siya makitaan sa gingarian nga magmugot. Kapaglaom, sa iyo sa kumutagaw, di ta magmugot. O di ina to, sugda na tong adlaw, nga magminugot tayo ta. Hantod sa gabi eh. Okay. Para yung gita sa manipayon. Sa ito, Papa Sir Dan, kung ang tao di ay may nindot nga relasyon, ilabi na diha sa pag-ampo, diha sa Dios, makita kini sa atong outward nga appearance. Oh, tinuod na siya. Ang atong dagway matagbuntag, ang ato ang ginahimo, magpailan na punusay na sa ilalom. Now, speaking of Nehemiah, ang iaharag yung sekreto nga gusto nako nga atong mabatunan, no, labi na sa atong mga viewers, yes, kining pag-ampo para sa kuwa, ang pinakadool nga synonym ini is surrender. Wow. Surrender. Surrender, oh. Okay. Kay kada bitang sa Bisaya ng mga kanang mga drama-drama bitaw kanhi makadungog ka na may yun nga sangalan sa balaod. Ampo na lang. Ampo na lang, no? Sangalan sa balaod. Ampo na lang. Actually, surrender man na siya. Oh. Yes. Now, sa kinabuhi ni Nehemiah, ang iyang gihimo, pag-approach niya sa Ginoo, he did not approach God like somebody, but he approached God as nobody. Yes. No, kanabi ito, maabot ka, Ginoo, ni ako, nakikatubang ni mo. Actually, dili ko worthy nga makikatubang sa imo. Anya, usay ra ba, Pastor? Usay ra ba atong madunggan sa inyo nga murag gamito na to ato ang kan presidente ra ba ko sa kuan or kuan ba kayo vice president ko Ginoo? Tubaga pa liho Ginoo ko vice president biya ko. Oh, maulawan niya ko Ginoo. Maulawan. Sa ato pa. Nindot ay kayo nga ang pag-ampo di ay means murag synonym di ay sa surrender. Kay what for pa man, Pastor Dano, kung mag-ampo ta nga dili ta willing mo surrender? Oo. Oh. Yes. Kay kung pananglitan takos na yung kay ka, how na yung kay ta, nga nung mo-ampo pa man ta. Yes. Diba no? Wala na yung necessity, no? Wala, dili na need nga ikaw mo-ampo pa, kay okay naman kay ka. Yes. Pero so, sa kahimtang ni Nehemiah, iyang i-plaster iyang kaugalingon nga doon sa Ginoo, iyang gibukad ang iyang agenda sa kinabuhi, uban gyud ang una-una nga siya dili gyud siya worthy. Yes. Then akong nakita Pastor Dan og Ma'am Apple nga bisan tuod kita bisag unsa ta nga status diri sa kalibutan, but at the foot of the cross we are all equal. Through that kung kita equal ta, wala gyud tay wa tay ang ikipanghambog sa Ginoo. Mo nang wa gyud tay ingon ta sa Ginoo nga Ginoo, di ko presidente dili pagu bisag unsa, usa lang ko ka makasala diha sa imong tiilan. Ug sa dili pa kita mo pahinumdom sa ato ang break, atong hinumduman ang saad sa Dios sa Proverbs 9:10 nga nagaingon, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, yes, and knowledge of the Holy One is understanding." Mubalik kami sa unahan. Let's Pray Cagayan de Oro would like to thank Mr. and Mrs. Rix Gonzaga. Thank you for being our ministry partners in sharing love, changing lives. Let's Pray Cagayan de Oro is back, mga kapaglaom, at this moment,
si Jay Policarpio andam na siya sa iyang lain usab nga report concerning sa ato ang telemonon Let's Pray visits. Kapag laong sa pag-ampo, diya nato madiskubrihan o atong mahibawan nga atong kinahanglan ng Diyos, dili lang kada adlaw or matag-adlaw, kundili sa tanang panahon. Hining kabuntagon ang Let's Pray visit aniya usab karon sa usa ka pinasahi nga takna og atong makauban karon ang atong usa ka higala gikan sa Upper Balulang, Xavier Heights. Sister Marife, good morning og welcome. Good morning, Pastor. Thank you sa imong pag-invite diri sa Let's Pray og morning sa tanan mga viewer. Ma'am Marife, naa koy direct nga pangutana sa imo. Pwede nimo ma-share ang imong experience sa imong kinabuhi nga nakatabang kanimo hangtod karon ang pag-ampo. O sa ako nangandoy nga mabuo unta akong pamilya po. So within 17 years grabe na ko nga sacrifice ako ra ga trabaho. And then gabot ang time nga akong anak nagkasakit, naa siya migraine. Akong husband bisag wala siya trabaho on and off, gabot gyapon ang time nga grabe nga blessing. Wow. So giabot gyapon ang time nga within 17 years nga wala mi nagkasinabot. Giabot ang time nga nagbulag mi and then karon grabe na ko nga sacrifice akong sakit sa akong anak. And then dapat na unta siya sa among kiliran pero wala siya. So sa time nga pagbiya niya sa ako ang mga sacrifice, gikaya na ako even nga nagkasakit ko. Giabot gyud ang time nga nagpa-doktor ko. Pag-abot sa balay, gi-atake ko. Then akong anak gi-atake sa iyang migraine. Grabe. Migraine, mga anak, ikaw sa iyo. Kidney stone. Dayon, gibot gid ang time nga kamera duha sa akong anak, nagahilak ko. Kaming duha. Hilak lang sa among gibati. Then, siguro, strength lang. Pag-ampo lang among gibuhat. Okay, so, Ma'am Marife, sa imuhang sitwasyon nga nagkasakit ka, nagbuwag mo sa imong bana, unsa ang bahin sa pag-ampo kaya sa imuha? Nagtuogid ko nga, bisag ingani ko, tabangan gyapon ko ni God na masulbad na ko akong problema. Sa may mga bitterness, wag gyapon ko pagkulang pag-ampo sa iya. Bisan grabe nga pagsulay, gyabot gid ang time nga kung sabaga mo surrender ko, di na ko ga-pray sa iya ha. Pero di magi ko katulog kung di ko mag-ampo. So, usay makapangutana ka, lang sa kadaghan tao, ikaw pa na ingani. Diba? Wa man siguro ikinsa tao karong gusto magkasakit. So, ma'am, sa imong sitwasyon, ang pag-ampo mo na sa naghatag ka nimo og kaligon. Kadasig niya mo gunit niya pon kas Pinoo. Nga naa kay padayon nga plano sa imong anak o sa imong family. Okay, ma'am, nining takna. Na kay mga concern ato i-appeal sa pag-ampo na kay pre-request. Akong anak maulayan unta sa iyang migraine, ako sad. Maulayan ko sa akong kidney stone, dili na unta dapat operation. Sa gani alas sa imong anak? Rikami. Rikami. Kailan yung edad ron? 14 years old. 14 years. So ga suffer gyapon siya sa iyang migraine. So last week kami duha. Bata ron? Oh, kami duha nag-atake sa among sakit. And then wala mi matawag. Kami ni duha hinilaka ra mi. So don't worry. Ang Ginoo magahatag og kaligon. Kanunay kanimo. Ako kang i-request mas pagduko sa ato ulo alang sa pag-ampo. O Dios nga labing gamhanan. Ikaw ang nasayod Ginoo. Do not pray for an easy life. Pray for the strength to endure a difficult one. Nining kabuntagon, kinis kapag laong Jay Policarpio, alang sa tuang Let's Pray visits. Jay Policarpio sa nindot nga pahinumdom ug buot namong pasalamatan
si Ma'am Marife Mabailan sa pagbaton ug kaisog sa imong pagpahat, yes, sa imong sugilanon dinhi sa Let's Pray Cagayan de Oro, Ma'am Marife, ug ayaw kalimot sa saad sa Isaiah 12 verse 2 nga nagaingon, "Surely God is my salvation, I will trust and not be afraid. The Lord is my strength and my salvation. Yes. He has become my salvation. I will trust and not be afraid." Yes, mga kapaglaom, mo kato si Ma'am Marife, kauban ni Rika May, ang iyahang anak, si Pastor Dan, maoy maghatag kaninyo, ma'am, o special nga mga pag-ampo concerning sa imuhang mga anak, sa iyong pamilya, o sa Pastor Dan. Okay, mag-ampo ta lang kang Marife o kang Rika May. Amahan mo nga nakas mga langit, sa makausap pa o Diyos, among iparalag kanimo, among pagpasalamat, among giila nga ikaw gamhanan, amo sab giangkon nga kami walay ikasarang, kami mga makasasala o dili takos nga makig-istorya nimo. Yes. Apan salamat kaayo nga katungod imong gihatag pinaagi kang Kristo nga kami may dako na nga access ngadto sa imong trono sa grasya. Yes. Among gidala o Diyos nining buntaga ang kahimtang sa among igsoong babay, si Marife Mabailan, na naa nagpuyo sa Sevier Heights. Ang iyang anak na si Rika May, adunay migraine, samtang siya nag-develop kidney stone. O Diyos, ikaw man ang naghimo ka na mo. Kaya ni mo, bisan pagani ang pag-ilis sa mga bahin sa among lawas, nga adunay daot ni ini. Ako naghahangyo ng imong padayunon, ang pagpanalangin nga to kanila. Hika pa ang ilang may kabilinggan nga panglawas ni buntaga. Ipasiguli kini ngadto sa level diin magamit kini nila alang sa ilang mga buluhaton ug alang sa pag-alagad kanimo. Salamat kaayo nga ikaw nagsaad ang among mga pag-ampo dili mo abot ngadto sa igdulungog nga bungol kung dili sa usa ka Dios nga nagapatalinghog. Kaya amo kini gipangayo ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among maduluwas. Amen. Amen. Yes, Ma'am Marife. Bat niyang kadaugan karon hinumdumi nga dili lang ikaw kung imo experience nga ikaw ra anak na hitabo nga anak sa karagandag kang yun ako man, but remember God has a plan for you. Amen. Dili ka biyaan sa Ginoo, Sister Marife, be strong and I know God will heal you. So balita sa tong mga discussion sa kanina, malipayon kita mga kapaglaom, diin kika mo nakiguban ka na mo og karon balik na to nabiyaan na to na discussion ganyan na Pastor Dan o Ma'am Apple. Yes, ang ako mahinuduman, yes, Jovin, is ang unang formula ni Nehemiah nga siya nagmadaugon mao ang pagpaubos sa iyang kaugalingon, mm-hmm, pagangkon nga siya dili worthy, siya makasasala. Mm-hmm. Ug mausab ka na ang angay natong abaton. So, sa papalagyan, Pastor Dan, unsa pa man atong angkit, unsa pa man atong makutlo kang Nehemiah kinabuhi ka? Sa iyang kinabuhi, iyahang gi-act, no, ingon nga, mm-hmm, ang role nga servant, no, servant siya. Uh-huh. So ang master and servant relationship gipailan ni Nehemiah siyang kaugalingon nga kung servant mangguga wala na kay identity, mm-hmm, ana job. Yes. O wala na kay right, no, ingon nga servant. No? Muna ang servanthood. So sa to pa nga siya wala siya identity, wala siya right, mm-hmm, wala siya personal nga mga whims and caprices. But ipasabot, iya nang surrender tanan nga to sa iyang master. So master, ikaw na yung mag-ego. Yes. Ikaw na yung bahala na ko, kay servant lang ko. Tinood. O wala ko'y katungod, wala ko'y propiedad, wala ko'y mahimo maski unsa. Yes. Muna nga akong ihatag ang tanan sa imo. Salamat, Pastor Dan. O karon, nadi mo surrender po taan sa tong caller karon kini, ni ate caller on the line. Good morning, kapaglaom. Welcome to Let's Pray. Hello, good morning. Hello. Hello. Okay, good morning. Atong pangalan palihog soon? Hello sir, Lumpag. Ha? Hello. Morning. Atong pangalan? Benjamin Hermosa. Request na kong kuha na prayer request for by sa ako ang anak na alam sa hospital na gay na kayang mga infection mga kanyang sa UTI. Mm-hmm. Okay. Yeah. Kasi, okay, yeah, si pangalan si mong anak, Raben. Sa kong ngayon sa lagong kamay nga, babang financial, bagay, or puro na yung mga kwanre, alas wala na yung makaka-hospital. Ah, okay. Ah, sige. Salamat ito ako, ayaw punta nga, matabangan niya, alamin na, surely sa mga kwanre, at yung request, sige, pastor, na matabangan tayo ba? Okay, sige. Balik ko na ako, unsa ito'y pangalan ni mo? Benjamin Hermosa. Benjamin Hermosa, yung mga anak. Akong anak si Clay Aston Hermosa, naroon sa hospital mo rin mga mong bidala. Okay, Clay Aston Willie Hermosa. Hermosa. Okay, Hermosa. Asa ka karon, ninawag karon, Brother Ben?
Pero na ako ng suwan, na ako sa bayawan, ya. Bayawan. Okay, sige. Napakay gusto idugang sa mga mga pre-request ni mo, Brother Ben? Ayoko ta mo liyan yung gawin, may panglawas. Okay, sige. Brother Ben, salamat sa inyo sa imong pagtawag o standby lang diha. Standby lang diha, Brother Ben, si Pastor Palomares at ordained pastor magabuhat special nga pag-ampo kanimo. Sige, Brother Ben, mag-ampo ta. Amahan mo nga naka sa mga langit, nining mga takna o Diyos, ang imong anak nga si Brother Ben Hermosa, dako kayo ang iyahang kabalaka tungod sa bratian sa iyang anak si Clee Aston. O Diyos, among sublion ang among mga hangyo nga sa panahon nga ingon niini, ikaw gyud ang among saligan. Naa na sa ospital ang bata. Ang mga tao dinha, ang doktor o mga nurses nga nagatiman, nailalom gihapon sa imuhang pagtabang o sa imong gahom. Damitang ilang mga kamot alang sa maong kaayuhan. Ang mga tambal nga ginadapat sa bata, taga-ikini o gahom usab, himuha kini nga instrumento nga mapasiguli ang kahimtang ni Clee Aston. Ablihi usab o Diyos sa ganghaan alang sa oportunidad sa financial nga tabang alang sa panimalay. Na sa panahon nga ingon niini, matuman ang imong saad na walay usa ka tawo nga magpakilimos gawas kon kini nga tawo mubiya ug murebuilde kanimo. Tabangi o Diyos ang ilang panimalay. Hinaot pa nga kini mo balik nga hangyo sa positibo nga tubag gikan kanimo tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga magmanluwas. Amen. Brother Ben, bat niyang kadaugan karon sa samtang ikaw magapadayon usab sa pagatubang ini mga pagsulay sa kinabuhi. Now, balik ta sa to ang nabiyaan discussion na po. Nakita to si Nehemiah. Si Nehemiah, he is a servant leader. So, dumduman ako balik kay Pastor Dan. Once himo tag servant, wala na kita ikapanginambog, wala na kita ikuan, ulipon. Balik na to, Pastor Dan. Ano pa may ang lain characteristics pag ini? Ano pa may lain ni Nehemiah? Si Nehemiah, kung imong tanaw ng iyang kahimtang, doon ay sambingay ni Jesus Christ nga iyang gisulti nga muhaom-haom yun kaayo sa kinaiya ni Nehemiah. Katong sambingay sa usa ka parisyo o usa ka publikano. Nga ang gi-illustrate ni Jesus Christ sa ilahang pag-ampo, sukwahi kaayo ang klase sa pag-ampo nga ilang gihimo. Ang publikano, nag-ampo siya uban ang pag describe kung kinsa siya, unsa iyang nahimo. Okay. Ako, naka-fasting ko, ako, uli ko sa ikapulo, naghatag og halad. Unya, dili ko pareha ng uban. So, ihapag yung gi-underscore pag iniya nga, grabe yung kay siya. So, wala ang espiritu sa servanthood, wala ang espiritu sa pag-acknowledge, o kining elemento sa surrender, wala yun. Now, in the case of Nehemiah, iyang giangkon nga dili siya takos, iyang giangkon nga usa siya ka sulugoon lamang. Dayon iyang giangkon nga siya makasasala. Yes. Unya pag-angkon niya nga siya makasasala, iyang gi confess, no, iyang gi kumpisal. Iyang gi sugid, iyang gi surrender. Okay, kana manggong sala. Actually nagunahon ang tanan nga ang pag-ampo dawaton sa Ginoo, pero ang Proverbs 28 versikulo 13, guys good yun nga kung ang atong kasing-kasing, kung ang atong sala, atong ginatipig-tipigan, bisan ang atong pag-ampo, dulumtaan na siya. Yes. O wala talaga patalinghog sa sugo sa Ginoo, dulumtaan na siya ng mga pag-ampo. Yes. So in the case of Nehemiah, na i-reasoning tanan, the other way around, iyang ikinabuhi, surrender, pagsugid sa pag-ampo, o pag-angkon nga siya, o salamang kasulugoon. Yes, thank you, Pastor Dan. At the moment, na napod kita ilain na callers on the line. At ang dawaton, good morning, Kapaglaom. Welcome to Let's Pray. Hello? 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 Yes, okay, ma'am. Good morning. Mayubuntag. Asa ta karon, ma'am, nga location? Ma'am? Hello, good morning. Mayong buntag, ma'am. Asa ta karon nga location, ma'am? Ako? Ni ako sa Malaybalay, ma'am. Good morning. Ay, good morning. Yes, mayong buntag. May buntag sa mga taga-Malaybalay, ma'am, ha? Okay, go ahead, ma'am. Ang sa itong pangalan, ma'am? Sir? Ang sa ito ang pangalan, ma'am? Ang ako ngalan si Mrs. Troto Martina Abarquez. At Troto Martina Abarquez. Fruto Martina. At Fruto. Ah, Fruto. Okay. Sige, ma'am. Kung noon sa imong hangyo, ma'am, isulti kay among paminawan.
Yes. Ang akong ihangyo nga akong ipaampo, kini akong tuduok batang sakit siya yun. Okay. Akong batang sakit siya yun, binhod akong lawas. Okay. So, taas ang BP. Taas yung BP. Pila na edad ni mo, ma'am? Pwede mo tanong ko, pila na edad ni mo, ma'am? Sir, di man maklaro, sir. Ah, di maklaro? Oh, kanay, ma'am. Kailangan, mangutan ako balik, ma'am, ma'am Fruta, ma'am Fruto, pila na yung edad karon lawa? Pila na yung edad? Taas din ako ng edad, sir. Chinta na. Oh, chinta. Praise the Lord. Congratulations. Taas na yung congratulations. Abot na yung kanyaan ng mga edad, ma'am. Pero sige, ma'am, salamat kasi imo mga prayer request. Og ato na siyang dawaton. Si Pastor Dan, mag-ampo ko siya kanimo. Ayaw lang po't lalim niya, ma'am, ha? Mag-ampo ta o ba kanimo, ma'am? Sige, ma'am, mag-ampo ta. Amahan na mo si Sister Abarquez na sa pikas nga linya. Daghan kaayo ang iyang gipamati siyang lawas. Yes. Iyang batang, iyang hawak, o uban pa. Taas po ang iyang blood pressure. Ginoo, ikaw man ang nakakita kaniya. Among i-claim ang imong saad. Ang ikaw may maayong plano alang sa matag usa. Plano sa kalampusan, plano sa paglaom. Hinaot pa nga kining tanan nga mga kaayuhan o benepisyo, budangat sa kinabuhi ni Mrs. Abarquez. Ikapa siya o Diyos, ipakita kaniya nga ikaw suod kaayo kaniya. Anaara sa iyang kiliran, naghatag kaniya kadasig, naghatag kaniya o kalinaw, o nag-ayo sa iyang balatian. Amo kinigi pangayo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Yes, thank you Ma'am Fruta, Ma'am Fruto, salamat kay sa imong pagtawag kanamo diri sa Let's Pray Kagayan de Oro. Nalipay kami, ma'am, tungod kay ikaw adunay pagsalig sa ato ang tulumanon. Sa dili pa ta mag-break mga kapaglawom, aduna koy pagabasahon nga gamay nga pinungdom alang kanimo. Ako pagabasahon, success is a ladder you cannot climb with your hands on the bucket. Magabalik pang Let's Pray Kagayan de Oro, mga kapaglawom. Please don't go away. Let's Pray Kagayan de Oro would like to thank Mr. and Mrs. Ricks Gonzaga, Mr. and Mrs. Eliezer Sundo. Thank you for being our ministry partners in sharing love, changing lives. Let's Pray Kagayan de Oro because it's Sunday. Uban na nato sinem papitugo alang sa atong Let's Pray News updates. Maayong buntag mga kapaglaom, ani ang mga uluhan sa atong mga balita. Zika virus usa na ka public emergency. Ug MERS-CoV gibalitang positibo sa Cagayan de Oro City. Ani ang mga detalye sa atong mga balita. Alang sa balitang international, nagpahimangno ang World Health Organization o WHO alang sa mga posibleng epekto sa Zika virus o nga dili usab kini angay baliwalaon, matud pa kang Dr. Margaret Chan, ang Director General sa WHO, tungod sa kapaspas sa epekto ni ini. Usa sa gihinala ang epekto mao ang microcephaly o ang abnormality sa ulo sa usa ka bag-ong anak nga bata. Ug alang usab sa atong balitang lokal, gi-deny sa Department of Health nga positibo sa MERS-CoV ang Cagayan de Oro City ug bisan ang tibuok nasod. Nagdeklara ang Department of Health niini tungod kay adunay gibalita nga usa ka 36 anyos nga babayi ang miuli gikan Singapore ug adunay simtomas sa MERS-CoV. Apan bisan nagdeklara ang DOH nga negatibo kini sa tibuok nasod, nagpahimangno sa gihapon sila nga angay kitang magbantay sa maong sakit. Ug mao ka na ang atong balita karon nga buntag mga higala.
sa gihapon ako nagapahinumdum nga ang Diyos lamang ang atong dalangpanan. Alang sa Let's Pray News Updates, kini si Nampa Pitogo. Daghang salamat, Nampa, sa imuhang mga balita. Na lipay kami nga ang Cagayan de Oro di ay free from MERS-CoV. Pero atong paningkamutan nga ligunon gihapon atong immune system ang atong mga lawas aron dili kita dali-dali nga taptan ni ini nga mga virus. Daghan kay sakit ron pol no. That's right, yes. Pastor Dan. Bisag unsa na lang. Nanggawas na ng mga Zika, nanggawas na ng mga MERS-CoV. Lugay mahutdan na sigurong termino bago sa ingalan sa sakit daw yung mga bagong sakit. Tungod sa kadagan. Oh, nagpasabot Pastor Dan nga dili gid ay kita angay magkumpiyansa kay naay ining mga butanga, mga invisible nga mga butanga, uh-huh. Pwede nato, pwede kita nga ma-harm ni ini. Uh-huh. O gani, usahay kumpiyansa ra ta kayo, kay pwede ra nato malikayan ang atong makita nga mga harmful nga mga butang. Kun imo mong tan-aon, kini nga mga balita alarming, no? Makahatag, makakusong panic ba? Yes. Din mapanic na ka, susceptible hino kay ta nga magsakit, di ba? Kana bitong mahadlo ka. O dali ra mangay ka magbalatian hino ni ana. So mga kapaglaom, sa dili pa ta magpalain atong ampuan ang ato ang mga na, ato mga balita nga nakutlok or nga buntag si Pastor Dan at tuya pon sa hangyuan siya gapoy maampo mga kapaglaom magampo na puta. O Dios, ikaw ang tagiiyas tanang mga tao, ang komunidad na ilalom sa imong paggagamhanan o pagbulutan. Yes. Salamat kaayo nga bisan may mga virus nga nagkatag-katag, apan kun ang imong gahom maoy imong ipakaylap kining tanan mailalom sa imong pagkagamhanan. Salamat ng Cagayan de Oro City, hiluwas na siya sa MERS-CoV nga virus. Apan among giampo Diyos nga ang taas nga level sa immunity o sa panglawas anaaunta sa mga katawhan sa Cagayan de Oro. Ihatag ka na mo ang kalinaw sa una-una. Kuhaa ka na mo ang kahasol aron nga kining mga virus nga naasa mong palibot. Dili makatakod ka na mo. Dili tungod kay kami gamhanan, apan tungod kay gamhanan ng among Diyos. Amo kini isandig kanimo ang tanan, tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So, salamat Pastor Dan, og mga kapaglawom, pag-amping ta, mag-amping ta sa itong lawas, kausara gina itong lawas, ampingan na ito mga kapaglawom. At the moment, caller, atong dewaton, good morning kapaglawom, welcome to Let's Pray. Hello? Hello? Hello, good morning. Hello, main buntag. Welcome sa atong tulumanon. Maayong buntag. Maayong buntag, ma. Yes, ma'am. Maayong buntag. Good morning. Ugun sa atong ngalan, ma'am? Ako si Mrs. Maime Dablo sa Dablo. Mrs. Dablo? Dablo. Mrs. Maime Dablo. Maime Dablo. Oh, okay. So, Mrs. Maime, un sa ato ang request or nakay gusto ipaampo, Dre? Kaning ako masama, kaning right side bitaw nga kanang nagsakit kahit ilan na ni kang tuwik. Mm-hmm. Ang sudaro no, pagid ni na ang kahit. Okay. So, ma'am. Ako. Okay. So, thank you, ma'am. Kasigig labad ang imong ulo, ma'am. Mm-hmm. Dili, ma'am, kaning mataro ng good. Right side yung mata. Okay. So, ma'am, asa gi imong location karon, ma'am? Puerto. Ang imong gi asa gi nanukad karon, asa ka taga-asa ka karon? Oo. Okay. Okay. Ma'am, may Dablo, daghang salamat, ma'am, sa imuhang pagsalig dining atong tulumanon og ayog hawa dinha sa linya, ma'am. Malipayon kami nga mag-offer og pag-ampo alang kanimo. Ma'am, may mag-ampo ta. Among dalangpanan nga Dios, puno sa kaluoy o gugma, amuna usab ikaw pagatawgon o pagasaligan, ilabi na sa kahintang sa among usa ka igsuon nga si Maime Dablo. Ang iyahang right side nga mata, adunay medyo gamay nga problema, matod pa niya amahan. Nagasakit kini o naglibog siya o unsa gyud ang maong nga problema. Apan, among buot ikaw nga tawagon amahan nga imong tabangan si Sister Maime Dablo, imo siyang bisitahan karon og hikapon ang ihang right side sa ihang mata tugon kay nagatuo kami nga ang imong hikap amahan puno sa gugma og kaayuhan. Busa amo no sab ipa taas ang among pagsalig kanimo.
Puno sa pagtuo nga ikaw mag-aayo sa tanan namong mga balatian. Yes. Ilabi na ni Sister May May Dablo. Daghan sa salamat amahan sa imong saad nga imong pagatubago ng among pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, thank you, Mama Apple. Og mga kapaglaom, mga higala, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, nagahiskot kita ganina, may tungod sa formula for success. Unya atong gitanaw, atong ikutlo, hikan sa kinabuhi ni siya ni Nehemiah. Nakot na tuginan, nga kinahanlan si Nehemiah, humble siya sa pagdawat or sa pagduol niya sa Ginoo. And he makes himself like a servant. Wala siya naingon nga, o siya ka-gobernor, o sa siya, but a servant. Kauman na to si Pastor Dan, o atong nahiskutan pa Pastor Dan, kung sa pamaylain pagod na to nga makutlo sa kinabuhi ni Nehemiah concerning sa itong pag-inabuhi. Actually, ang challenge sa kinabuhi ni Nehemiah Job, no? Mm-hmm. Grabe kayo kay sa iyang palibot magod, walay cooperation ang mga tao. Yes. Kunya, dunay mga intriga. Kung hindi mong tanaw ng kinabuhi ni Nehemiah, kanang layo, layo ra siguro ang atong personal nga makinabuhi tungod kay ang atong struggle, dili ingon ka grabe sa iha nga struggle. Like kining giharas siya, ginaharas. Mm-hmm. Unya, siyempre, nag-build man sila sa wall sa Jerusalem. While nag-build sila sa wall, na ay nakutlo na ko sa iyang kinabuhi ni Nehemiah. Yes. Nga kining gitawag watch and pray ba? Yes. Gaampo sila, pero nag-deploy po sila og mga tao nga magbantay. Nga magbantay. Oh. So, kining pag-ampo, ato man nagitugyan sa Ginoo. Mm-hmm. But in our end, dapat na po tayo himuo, no? Like in the case sa ato ang mga cooler nga naa sila gibati, like mm-hmm. sa ilang mata, sa ilang hawak, ug uban pa. Necessary po nga, naapoy tambal nga ilang tumaron. Okay. Mm-hmm. Ako ning gidala kay doon na mag-issue sa faith healing, bitaw Paul nga. Yes, yes. Nga wala na lang yoy... Himuon. Wala na himuon. No? Faith na lang. Oh, faith lang, kanang walay substance, kanang mm-hmm. faith. Mm-hmm. Theoretical lang siya nga faith. Sa ato ang pagtuo sa pag-ampo, no, with reference to the life of Nehemiah, dili na siya ang pulo nga faith has something to do with what we do also. Yes. Oh, dili ingon nga naglingkod lang ka din ha, nagluhod lang jud ka, wa kay gihimo, naa kay gibati, wa na lang ka nagpatan-aw og doktor, wa na lang ka nagtumar og mga tambal. So in the case of Nehemiah, nag-ampo sila, ano yun to nga, after we pray, we also deploy. Yeah. So soldiers. Yes. So murag mao-mao na siya Pastor Dan mm-hmm. sa kana bitong formula sa success nga giingon nila nga mm-hmm. human effort plus divine power mm-hmm. equals success. Mm-hmm. Yes. Now sa last part dito sa kinabuhi niya naa siya gitawag nga handom sa iyang kasing-kasing, no. Sa atong mga prayer mangod, dili gyud nga negative ang atong huna-huna. Yes. O kanang hopeful ka ba? Tingali mayon ka nga imposible na magining akong giampo. Oh, daghang biya panahon nga magamputa nga grabe naman imposible naman gini. Uh-huh. Pero let's remember mga kaigsoonan nga we serve a God of the impossible. Yes. Oh, a God nga karon bitong omnipotent guna siya. Mm-hmm. So kaya niya, potent siya maski unsa iyang himuon, pwede. Yes. Na niya i-grant, no? Ma-overrul niya maski ang nature. Para lang nimo nga nangayo og pagtabang, inumdom ka atong panahon. Yes. Sa bagyo. Bagyo. Yes. Oh nga bagyo na migo kayo, porti na gyud kusuga. Pero kaya niya nga manduan maski unsa para lang sa usa ka anak niya nga nangayo. Unya kung ato makita pa Sir Dan nga unsa ang mga komentaryo sa mga disipulo, kinsa man siya nga pat nganong pati ang mga kinaiyahan utuman man kaniya. Oh. So ato makita nga we are not serving an ordinary God. Wala. We are serving an omnipotent God. We are serving God nga mooy makontrolar, siya nagbuhat ini, siya i-control ini, huwag muna itong Ginoo. So, di taangay, sakto tayo magiging Pastor Dan. Hindi tayo ingon nga, sobra naman ito, imposible naman ako ipangayo. Because nothing is impossible with God. So, ang ako ang na-learn, Jovin, nga kung ang Ginoo di ay makatubag sa mga butang, paminaw na ito imposible, magtuo kita nga, aduna gyud kita'y Dios. Pero kung pananglit, dili pa lang siya mutubag sa mga butang nga imposible, kung kaya lang man di ay sa tao nga tubagon kini, dili na ta muduol og Dios, no? So otherwise dili na ta mutuo nga naay Dios. So may maayo og nalipay gyud kita nga aduna kitay Dios nga makatubag bisan ang mga butang nga imposible para kanato. Yes. Now, ang atong Dios ang gud nga gialagad mga kaigsoonan. Kita mapanik man ta, no? Uh-huh. No, like kantong murag na dun ay alarming news nga naay virus CAGAYAN DE ORO. Ang uban ato nakita na ko ang news din ha sa atong lokal na television nga
maski ang mga tao diya sa hospital nga dool ni ini, mm-hmm. gamas sila, niya, di na sila magsuroy-suroy sa mga public places. Uh-huh. But we serve a God who is panic-proof. Yes. Wow. Humupo na siya nga. Hindi kita magproblema. Okay. So mga kapaglaom, mao kad to ang nindot nato ng mga insights about sa formula sa success ni Nehemiah. Ug sa dili pa kita mo break, atong angay hinumduman ang saad sa Dios sa Psalm 34 verse 15 nga nagaingon, "The eyes of the Lord are on the righteous, and His ears are attentive to their cry." Amen. Mubalik kami sa unahan. Welcome back to Let's Pray. Mga kapaglaom, malipay yun kami diin ka mo. Bisa ganyan yung mga taknaan, nagkiksubaybay mo, uban ka na mo, nagkambamino mo sa mga discussions. And this moment, antong pagbasahon ato mga prayer request. Kato na dawatan, love us pray mga prayer request, mga kapaglaom. Gikan rin sa ako, gikan kang 8273. Salamat po. Magpa-pray request ko na perminti maayo atong lawas, tagaan ta og daghan pang mga panalangin, o ako po apilon. Huwag ako po na pinunod sa pag-ampo, ako ba na nga unta magbalik-balik na judge siya o work nga si David Assis. Ado na usabin ni Jovin from 5549. Matod pa niya, maayong buntag, Let's Pray Cagayan de Oro. Si Grace Dayaw Paharo ni, magpa-appeal ko pinasahi nga pag-ampo alang sa ako ang bana nga karon nag-suffer sa sakit nga neovascular glaucoma. Nga ang iyang pikas mata na daot jud sa sakit. Di na makakita ang isa og hinaot nga ang usa ka mata aduna pay puruhan nga makakita. Hinaot kaning bag-o nga doktor maoy answer prayer namo nga makatabang sa iya nga makakita siya balik bisan isa na lang ka mata ang naay puruhan. Daghang salamat. Gikan sa tuwang sender nga 4924, naging siya, "Please help me pray that God will help me to stop drinking. I am addicted to alcohol. I cannot sleep without it." Yes. Kapaglaon, magabuhat kami mga special nga pag-ampo. Usaw-usahaw na muna siya sa pag-ampo. Busa, ubanin kami kapaglaon mag-ampo kita. Silimbawa, nabuhi na mga Diyos. Mayang buntag diha kanimo ug angay ka namong pasalamatan tungod kay ikaw mao ang Diyos ka among gisilbihan. Ikaw ang Diyos nga way imposible. Ug ikaw ang Diyos sa tanan mga panahon, kanunay na gyud maayo ka namo. Nini matakna o Diyos, hindi kami matagbaw sa pagduol kanimo. Labi na nini among texter nga aduna siya'y concern, may tungod siya'y may palawas, at the same time, Ginoo, iha usab di ampo apil ang iyahang bana, nga si David de Assis. O Diyos, nahibalo ikaw sa mga handom sa matag kasing-kasing sa matag tao. Labaw ni nani ang among texter. Ikaw unta amahan magkabahatag kaniyag panalangin, labaw na siya ang pisikal nga panalangin, o Diyos. Bisan tuod wala pa kami gibati karon nga bisan unsa apan gipangayo namo protektari kani siya o Dios. Wala kami lain mabuhat kung kami ang among kagalingon baldado na busa among ginapangayo. Langitong Amahan, palihog panalangin ni ang kani nga pamilya nga iyang giampo usab ug ang iyang bana Brother David de Assis makakita nang unta siya trabaho nga usa usab kini nga makasuporta siya pamilya samtang sila magkinabuhi, magatubang sa mga pagsulay ini kalibutan. O Diyos, amo usab ginaampo ang among mga usa sa amuhang mga higala, si Ma'am Mrs. Itang. Ana siya karon sa Balay Tambalanan, nagabati siya og mga pipila ka mga komplikado sa lawas, o Diyos. Palihog, Amahan, inubanan si migugmaong kamot og sa maayuhong kamot. Palihog, hikapa siya, o Diyos, taghai siya kaayuhan. Naibalo kami nga ikaw mao ang dako inilang mananambal walay magulang kanimo kanamo kung kami duol kanimo palihog o Dios among kani siyang gipadangayo ug dapit diha kanimo si Mrs. Itang. Amahan, akong itubyan kanimo ang among texter nga si Sister Mrs. Paharo.
Naghandom siya nga imong tabangan ang iyang bana amahan nga nag-suffer karon sa balatian nga glaucoma. Ang iyang pikas mata dili na makakita tungod sa maong balatian. Unang hinaot sila amahan nga ang doktor nga bag-o nga nagatiman kanila karon mao'y tubag sa ilahang pag-ampo aron ang iyang mata makakita pag-usab. Amahan, amo ikaw imbitahon nga dugang sa doktor nga miatiman kanila karon. Ikaw ang pinakamaayo nga doktor nga among gikinhanglan. Palihog amahan, bisitahi ang pamilya Paharo, hikapa ang pikas mata ni Brother Paharo nga ma-restore kini gikan sa iyaha nga balatian. Amahan, kung aduna man ug maabot man ang panahon nga dili na siya makakita, palihog amahan, itugot nga bisan dili siya makakita, makita niya ang imong dakong gugma, paglaom ug pagpangga alang kaniya ug alang sa tibuok panimalay. Daghang salamat sa pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Among gidala o Dios ang among sinder nga nagdala sa number 4924. Iyahang giadmitar nga siya nalulong na niining pag-inom-inom sa mga makahubog nga ilim nun. Dili niya makaya o Dios ang pagbiya niini. Gawas kon imong tabangan. Dili na siya makatulog, gawas kung dili siya makainom. Apan alang kanimo o Diyos, gamay lang kini nga butang, makaya nimo ang pagtabang ni ini nga igsuon. Hikapang iyang kasing-kasing, tagay isiya o kasing-kasing mahumok sa pag-surrender diha kanimo. Aron ang iyang gihangyo, mahimong posible nga iyahang ma-experiensihan. Salamat kaayo nga ikaw na higugma alang ni ini nga igsuon. Namo, amo kinigi pangayo sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. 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 Mga kaigsunan, mga kapaglaom, ang Diyos mao'y magpatubag sa inyong pag-ampo nining adlaw. Ba't na yung kadaugan, mga kapaglaom? And this moment, aduna kita'y caller on the line. May buntag, kapaglaom. Welcome to Let's Pray. Hello? Hello, may buntag? Hello, ma'am? Hello? Hello? Yes, sir. Mayong buntag. Nalipay kami nga ikaw nagtawag din eh sa Let's Pray. Unsa ato ngalan, sir? J, sir. Okay. Sir J, sir? Hangad. Sir J, sir, unsa imong gustong ipaabot sa pag-ampo? Na ako eh, ipaampo nga taga. Among silingan nga na ay tumuro sa ulo. Okay. Irungit ang pangalan. Erwin ang pangalan si Muslingan, Brother J sir. Okay. Pwede ko mo tanan Brother J sir, asa imo location karon nga buntag? Ha? Asa ka karon? Karon mo taga? Tagalumbia ko. Tagalumbia. Tagalumbia. Okay, Brother J sir, Tagalumbia. Nalipay kami Brother J sir diin ing imong gi padangat sa pag-ampo ang imong higala, imong silingan. Okay. So Brother J sir, magabuhat og special nga pag-ampo ayaw put lang ninya. Atong buhat na nag-espesyal nga pag-ampo. Mag-ampo kita, kauban sa itong mga prayer partners, palihog, ubalik kami sa pagbuhat ng mga pag-ampo, karong putaka. Mag-ampo kita. Silimbaho na buhi ng mga Diyos, ninitak na sa buntagon, ano yung nasab kami, lain color, amahan, Brother J, sir. Iyahang gidapit kanimo o Diyos, ang iyahang silingan, pagkanindot talanawon o Diyos, nga ang among mga higala, o sa kahigala, iyang gipaampo rapod ang iyang usa kahigala, usa kanin siya kanindot nga talanawon o Diyos nga among nakita diin ang ilang relasyon sa ilang kasilinganan nindot apan amahan among untang giampo si Brother Erwin na hibalo ka o Diyos sa iyahang mga kinahanglan sa iyang lawas kung unsa itong mga abnormalidad sa iyang lawas o Diyos palihog at imana si Brother Erwin palihog o Diyos among ginampo kanimo nga ikaw unta mag-aayo kaniya kung unsa iya mga problema sa kalawasan kung unsa iya gasakit-sakit o Dios palihog wala ah nahibalo kami nga ikaw sa among nakita sa balaang kasulatan daghan o kaning mga balatian nga nabati ni Brother Erwin wala ra ni siya sa mga balatian nga among nakita nga imong giayo kaniadto samtang ikaw na parin ni kalibutan tanan balatian nangawala kung imong pahawaon pinaagi sa imong paghikap pinaagi lamang sa imong pinulungan. O Diyos, inubanan sa akong pagtuo nga ikaw mao ang Ginoo, ikaw mao ang Diyos sa kaayuhan, palihog, pananaginis si Brother Erwin. Hikapa sa O Diyos, bisitay siya. Amo sa ginampo si Brother Jaser, ikaw ang tap magkapanalangin kaniya. Nahibalo ikaw O Diyos sa iyang kasing-kasing. Tabangi siya ganyan ang Diyos.
tabangi siya o among ginampo ilang mga pamilya usab nga ilang inyong gipiyal kanila. Tagai sila kalinaw, maayong panglawas o labaw na ang peace nga among ginakinahanglan sa among kasilinganan. O nini matak na usab lang itong amahan. Alas iti na usab atak na. Ani ano sab kami nagaduol sa imong atubangan. Isip imuha mga inak na nining katapusan ng mga panahon nining istorya sa kalibutan. Among ginaampo langit ng amahan. Sa imong winubanan si imong makusganong bukton. Ang imo untang bala ang espiritu maoy mo puyo ka na mo sulod nining mga takna sa hinapos ng panahon nining kalibutan. Mamahimo na mong mao giya ang bala ang espiritu sa among kinabuhi. Mamahimo kaming mahamtong sa among pagtuodya kanimo. Nga bisag unsa mga pagsulay maabot sa kinabuhi, bisag unsa mga trahedya maabot sa kinabuhi, O Diyos. Nahibalo kami nga ang balang espiritu, mao kani magsakgaw ka namo, mao kani magdasig ka namo, nga bisag unsa mga pagsulay, mga hulga nining kalibutan, ang among pagtuo dili mabangbang tungod kay amo ang balang espiritu, mao na nagapuyo sulod ka namo. Salamat, O Diyos, sa imong saad nga ikaw dili nimo pakyason o dili nimo ihikaw kini mga pag-ampo kanamo karong buntaga. Among itugyan kining mga texter, among itugyan usab ang among kaugalingon. O ikaw na bahala, O Diyos, sa ngalan ng kahom ni Jesus, among personal na manluwas. Amen. Mga kapaglaom, malipayon kami diin kamo. Nakikuban ka namo nining usa ka oras sa itong mga talumanan. Si Pastor Dan, atong hatag ang panahon kay Pastor Dan. Kung ato na kabay mga message sa ito ang mga kapaglaom. Alang sa itong mga kapaglaom, kung asa man kamo karon atong hinumduman nga ang pag-ampo mo ni siya ang Yahweh nga mag-abli sa pultahan sa langit alang sa mga panalangin. Kung walay pag-ampo, walay paglaom. Ug sa daghan ng mga pag-ampo, nagdaghan ang paglaom ug gagahom gikan sa atong Ginoo. Pagiguban kanamo kanunay ug salamat nga kamo adunay pagsalig sa Dios ug sa Let's Pray Again de Oro City nga inyong gisandig ang inyong mga prayer request. Yes. That's right. Ubot usab namong pasalamatan ang tanan natong mga televiewers nga nagtan-aw kanato dinhi sa atong programa. Daghang salamat sa pagmataog sa iyo sa pagkikauban kanamo usa ka oras. Magkita kita sa adlaw Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 7 na usab sa buntag. Ug daghang salamat maing buntag Mr. and Mrs. Rex Gonzaga nga minatunggugma nining atong talumanon sa inyong paghatag ma'am sa suporta nga magpabilin kini nga dasig nga ato ang tulumanon. Daghang salamat and may God bless you more. O ayaw ninyo kalimti ang saad sa John 15 verse 7 nga nagaingon, "If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given you." Salamat mga Apple. O sa dilip pa tayo, bulag-bulag mga kapaglaom, gusto na mo ipaapas ng special na mo nga mga pag-ampo. Si Pastor Dan, ano na kayo pagkabasahon? Pastor Dan? Alang kang Irlani sa Ladaga, stage 4 breast cancer, make your family sa tambulig. So ato gining iampo na lang, no? Mag-ampo tayo higala. Amahan na mo, bisan sa ulahi nga bahin ni nga programa, apan kini daw una alang kanimo, imong nakita ang kahimtang sa among igsoon, Irlani sa Ladaga, nanay siya kay kaupat nga ang-ang ang iyahang breast cancer. O Diyos, among itugyan ang iyang kinabuhi, ang kalinaw iyang mabatnan, ang kaayuhan, ang dugang paglaom, nga ang iyang kinabuhi, bisan ingon ni ini, mahimong panalangin nga to sa uban. Hikapa siya, O Diyos, ayuha in taon siya. Mahimo kini nga hangyo namo, o bisan pa sa iyang kinatibukan nga pamnimalay o mga silingan. Kaya mong itugyan kini sa ngalan ni Jesus nga mong manluluwas. Amen. Mga kapaglaom, adlong Domingo karon. Unang adlaw sa semana, mga kapaglaom, pag-amping ta. Atong buhaton itong mga aktibidades, atong mga inahan nga maglaba, tanan mga bulaton, mga kaisunan, atong inubanan ka na siya sa atong mga pag-ampo. Mga kapaglaom, atong dumduman, dili makompleto ang adlaw kung wala ang pag-ampo o dili na ito, hindi ito ang imubuhat sa bisag unsa, kundi na ito balon ng pag-ampo. Kaya ang pag-ampo, mga kapaglaom, usaka na siya sa pakidugtong sa itong buhi ng Diyos. Sulayi og tan-awa ninyo nga si Hiu ba maayo, bulahan ang tao nga mudangop kaniya. Puno sa pagtuo, puno sa pag-ampo, diri lang sa atong tulumanon kapaglaom. Ang Let's Pray Cagayan de Oro, where you don't have to pray alone.